Ang unang konsilyo sa Nisiya sa tuig 325 nga niingon gyud siya nga ang gamiton gyud diya sa simbahan panahon sa misa ang Nicene Creed gyud. Nya ako ning pagbasahon ang Nicene Creed. Nagatuo ako sa usa ka Dios amahang makagahom sa nga tanan, nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug sa mga dili makita, ug sa usa ka Ginoo si Jesucristo, anak nga bugtong sa Dios ug natawo gikan sa amahan una pa sa tanang katuigan. Dios sa Dios, kahayag sa kahayag, matuod nga Dios sa matuod nga Dios, inanak dili binuhat ubag kaunsahan sa amahan. Pinaagi niya ang tanan nga himo nga tungod kanatong mga tao ug tungod sa atong kaluwasan nga naog gikan sa mga langit ug naunuran tungod sa Espiritu Santo gikan ni Maria nga Birhen ug nahimong tao. Gilansang dinupa ang sa krus tungod kanato, ubos kang Punsyo Pilato, gisakit ug gilubong ug nabanhaw sa ikatulong adlaw sumala sa kasulatan ug nikayab ngadto sa langit, nagalingkod sa tuo sa amahan ug muanhi siya pag-usab ubag himaya aron paghukom sa mga buhi ug mga minatay. Kansang gingharian walay katapusan ug sa Espiritu Santo nga Ginoo ug magbubuhi nga nagagikan sa amahan ug sa anak, nga uban sa amahan ug sa anak gidungan pagsimba ug paghimaya, nga misulti pinaagi sa mga manlagna ug sa simbahan nga usa Santos Katoliko ug Apostoliko. Nagasugid ako sa usa lamang ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala ug nagapaabot ako sa kabanhawan sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Mao gini maigsoon ang giingon sa Council sa Nisiya nga mao gini gamiton ang Nicene Creed sa panahon sa misa. Unya nahitabo ang Second Vatican Council ngadtong tuig 1962 nahuman sa 1965. Mao toy gitawag nga Notorious Council nga diha nagsugod nga nagkabinbahin ang mga Katoliko. Unya atong duman nga ang simbol sa Katoliko mao nang unity of faith. Una kinahanglan magsubay gud sa mga pagtulunan gikan sa magisterium haron di ta magkabahin-bahin. Nya klaro man kayo kay nakita man to nga nagkabahin-bahin man gyud taron. Nya ilag na gibag-o ang simbahan. Nya nagnay probe nga nabasa gyud nako sa newspaper sa simbahan kanang gitawag ng Suranon. Nya tong September 10, 2000 nga niingon jud si 23rd nga usbon gyud niya ang dagan sa simbahan. Mao nay nahitabo nga nagkabahin-bahin na ang mga Katoliko. Kay giusab naman nila ang misa, ila namang gibag-o nga gitawag na ang misa karon nga kanang binakular nga pinulungan sa tao nga Novus Ordo Missae nga bag-ong hanay sa misa.